tindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Kung sa nagos ng misa, kung ihalat, kung imalayin
benediksyon ng ipadangan. Halag pasalamat, ikanusunod nila sa lumayanda. Inuusap sa kapagulayan tayo sa mga kalan nila ni Buwana, Relerio, Buwana, Angel, Julian, Ramon, Amada, Benedicto, Mercedita, Merlin, Julie, Brigida, Galicano, Jordan, Renino, Nini, Daday, Artemio, Eupisto, Elena, Pedro, Asyon, Ezekiel, Belinda, Valentin, Anoncia, Lita, Mingo, Celio, Ando, Irenia, ug sa tanang mga kalat sa purgatorio. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaaga ninyo. Sa kanimo. May so, may bunta na itong tanan. May bunta. Miningat ko karoon ka sa ulugan, adlong Domingo, magpasalamat kita sa Diyos sa mga panalangin na itong nadawa, may buhi pata. Pasalamat at tungkol kay ang uban ron, wala nakamata. Kita nakamata ta, importante na makailata ng Ginoo, mawang kuburan sa kinabuhi, gasa ang kinabuhi, kung kunya kinikuhaon, wala kita'y mahimo. Usa sa itong panagtapo, kita magpasalamat. Ano maandal kita, na sa ulog ng Santos na Misa, ato una nga hinulsulod, manghilom kita, o maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisa Salamat sa Diyos nga makagagahon sa tanan o kaninyong mga igsuon nga nalakapas sa kudako iyamo sa unahuna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Pusa nang apuyo ako kang Santa Maria kanayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Naluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, gagawin ta kita niya, ganto sa kinabuhing gayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. Makagagahong upuhin nga Diyos, ang imong espiritu mo ay nagahimo ka namo nga mga anak na sa nagong pagsalig nagtawag ka nimong amahan. Tugami ang imong espiritu sa tugma, hindi ka namo, daga kami nga sa langit, ang isaad ng kapiling. Kini among ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahanturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pagbasa. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari.
Niabot si Elias sa usa ka langob, ug nipuyo siya didto, ug gingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw og barog sa tumoy sa bukid, atubangan sa Ginoo. Unya miagi ang Ginoo og may kusog ng hangin nga mihapak sa kabukiran ug nangatipak ang mga bato, apan ang Ginoo wala diha sa hangin. Ug human sa hangin niabot ang linog, apan ang Ginoo wala diha sa linog. Human sa linog misunod ang kalayo, apan ang Ginoo wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo may hinay ug malumong tingog sa pagkabati niini ni Elias. Gitabunan niya ang iyang nawong sa iyang bisti, ug migawas siya ug mibarog sa agianan sa langob. Ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kami sa imong kaayon, ug ihatag ka namon ang imong kaluwasan. Pamatiyon ko ang gisangyaw sa Diyos, sa Ginoo pinagsangyaw siya sa kalinaw. Haduol kayod ang iyang kaluwasan, kanila nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay, ang kamatuoran motigid gikan sa yuta, ug ang katarong modungaw gikan sa langit. Ang Ginoo mohatag sa iyang kayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian.
sa imong kaayo ug ihatag ka namo ang imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, matuod ang gingon ko nga iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo maoy akong saksi nga wala ako magbaka. Gibati ko ang hilabihang kasubo ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isig ka Hudyo nga kabanay ug mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko ang nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya. Ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tawo si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa ninyo. Sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabi na si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Hesus niadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Adi ay multo, miingon sila, ug naniyagit sila sa kalisang. Si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nga naha kanimo. Dali nga ri mitubag si Hesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Hesus.
Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Jesus og gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkajutay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man. Ug nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Hesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Magpabilin sa pagtindog. Manglingkod palihog. Ang Ginoo nagsaad kanato nga kita iya gayud nga amumahon og panalipdan sa kanunay. Kini iyang gituman diha sa pagpadala kanato ug magbalantay nga mahimong kura paroko nato sa atong parokya. Karon atong saksihan ang rito sa pag-instalar kaniya. Karon atong tawagon si Reverend Father John Lee Sarinas, ang gitahasan sa Archdiocese of Ozamis nga mohimo sa pagbasa sa sulat pagtudlo sa kura paroko sa atong parokya. Appointment. I hereby appoint the Reverend Father Elmo Melo as Parish Priest of Santo Rosario Parish, Macalibre Alto, Nuevo Misamis Occidental. By virtue of Canon 524, I commit to him the full care of souls in that parish, with all the faculties, duties, obligations, rights, and privileges of a parish priest, in accordance with the Code of Canon Law, Acta et Decreta, of the Second Plenary Council of the Philippines, the diocesan statutes, and approved customs of the Diocese of Ozamis. This appointment, which shall commence on the 9th day of August 2026, is valid until revoked by me or by my successor. Signed at the Chancery Office of Ozamis on the 8th day of August 2026. Most Reverend Martin Sarmiento Humua Dede, Archbishop, and Reverend Father Jason Panagiton, Chancellor. Unahan ng kaigsuunan, tungkol kay nasayod kami sa inyong pastoral nga panginahanglan o kami masaligon sa katakos ni Reverendo Padre Elmo Melo sa katungdanan sa pagpangulo ng naong katilingban. Ako karon sa itugyan kaninyo isipin yung bagong kura paroko dinhi sa Macalibre Alto Parokya sa Santo Rosario dinhi sa Nuevo Misamis Occidental. Mga igsuon, ipadayag nato ang atong pagdawat kang Reverend Father Elmo Milo, isip kura paroka o in charge sa atong parokya sa Birhen sa Santo Rosario, pinaagi sa pagpakpak. Sa ato nga bagong padrikura, Father Elmo Melo, sa ato sab nga rector sa St. John Paul II College Seminary nga mibasa sa appointment o ingon man usab ang liturgies sa Archdiocese of Ozamis, Father John Lee Cody Sarinas. Ako sab nga pagtahod sa atong Vice Gobernador, Vice Governor Weng Gutierrez, ingon man usab
sa tanan nga mga elected officials nga niya karon dinhi. Ang atong barangay captain si Erlito Coronel, mga konsehales Rita Himoros, Rosalina Ontulan, Randy Lihat, Rene Magsayo, Jay Arandid, Norgy Somailo, Rodolfo Yabo, ang atong PPC moderator si MC Wilfreda Lihat, atong PPC Finance si Flor Delis Lumayaga, sa tanan nga mga extraordinary ministers of Holy Communion nga niya karon dinhi, sa tanan nga mga opisyalis nga niya karon dinhi, natong tanan mayong buntag atong pakpakan ng Ginoo ug ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Rosario. Do not be afraid. Christ never abandons the boat of His church. Mao kini ang pagsalig nga atong masinati, labi na kay gi-pull out man ang inyo nga padrikura si Father Ernest Kulanag ug siya karon atoa na sa pangabuan sa Birhen sa Calooy didto sa Tangub City. Usbon ko, do not be afraid. Christ never abandons the boat of His church. Dili kita mahadlok tungod kay ang simbahan nagtan-aw gayud nga kinahanglan